Te, maayong buntag. Ng Shopee delivery. Order sa Shopee? Si pangalan? Si Marcelo. Tapos gikir off sa kay Ninita. Daw. Pero wala po siya nabayaran ba? 2,000. Sa Shopee manig. Mga kuan manig ang gi-order. Mga tambal siguro. Haplas. May haplas. May mga tambal. Di rin nasisir ka dungog. Nya, natay ko natay pambayad. 2,000. Manawag pa ko. Hindi ko kabali anak ko, te. Manawag pa ka sa dua ka anak. Sa asa day? Sa gawas. Pero wala tayo kwarta diya. Sige. Ipa-receive sana mo unya. Tawagan na to tong yung anak ni mga dua. Sige dali. Ali te. Taba na kay ano? Ali, ipa-receive lang sana mo te. Unya na lang bayad. Wala sila nag-ingon. Bakit kinsa day nag-order ani? Mga haplas man ni siya te og mga tambal. Kaya daw, dali lang daw. Nalang tayo, kung makasend sila bayad, makapadala sila. Hindi nakakadungog tayo. Hindi kakadungog. Nawag mo, mama. Kabalon na mo. Ano na yung tawag 2,000. Wala mo na kabalo. Yung order ba? Kisan eh. Care off man ako Pa-receive sa kay Ma'am, pa-receive sa namo, ma'am. Unya, istorya na natong bayad unya. Sige daw. Sige. Gcash daw siguro lang bayad. Dali, te. Dua mo, te. Dari. Dira, te. Ikaw lala, abri, te. Sige lang kayo. Di man kakayas, papa. Sumaman na lang. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Joke lang ha, walay bayro nun. surprise gift nila. Dito. Si tatay diri, pasanti ka siya diri. Indutan. Dali. Nala ko para di siya makuan. Kaya? Happy birthday! Walay bayro nun na, ikaw pa na kwarta. Dagan kay kwarta. Dagan kwarta. Dagan kay kwarta. Okay, sige. Tapad mo te para di siya makakuan. Kulbaan ka te? Kulbaan ka sa bayro nun? Oy. Sige. Kabalo ka sa gikan? Wala? Sige. Naa sila'y mensahe para sa imuha. Ano siya? Happy birthday, Papa. I am blessed to have a father like you. Tagalog na lang, kay manunuslid pa ako. Papa, salamat po sa pagiging mabuti at mapagmahal, maunawain at very supportive na Papa sa aming magkakapatid. Walang sawang pag-aalaga sa amin ni Mama. Swerte namin sa iyo dahil ikaw yung naging Papa namin at asawa ni Mama. Wishing you a good health. As always, I hope na God will give you a long life. A simple father who's there for us no matter what. No birthday wishes, greetings, and messages can express how much I love you. Love daw ka sa imong mga anak. See you soon, Papa, with an miss ko na kayo lahat dyan. Tiis lang taani para manis inyo ha. Hehe. Basta padayon lang kahit mahirap. I miss you all. Surprise from Kai and An all the way from Saudi and Dubai. Oy, gikan kay Kai o kay An. No? Maka-istorya pa siya. Sige, ikaw na lang, te. Dali, te. Unsa imong ikasulti, te, sa imong mga anak?
Ha? Dili ka istorya si mama. O, nilak na o. Oy. Unsay imong ikasulti sa imong mga anak? Ingna lang salamat. Salamat lang din, salamat. Salamat. Ito na sila ang tanaw. Sila nagtanaw dire. Salamat. Ipapalit na natin. Kapun. Ha? Salamat. Salamat. Okay. Lara sila. Oh, naray mo mga anak, oh, naray mo mga anak, oh, na, kita ni mo? Sila kay. Oo, kay og si Anan. Oy, nilak. Hello, oy. Muna ilang regalo sa inyo ha. Paskan wala sila dire. Naagyabon mo sa ilahang heart. Oy, nilak. Okay. Yan ang puntag pa na ano. Happy birthday. Magkanta sa tag, happy birthday. Mag-blow sa tag candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tayo. Blow your candle. Taloy. Uyo pa, uyo pa. Uyo pa. Wish. Yehey! Happy birthday! Yan, nalipay ka karon wala. Nalipay wala. Alipay, okay. Tay, happy birthday. Salamat sa imong mga anak no nga nagpadala aning surprise diri karon sa imong birthday. Ya, ikaw tay, signa kay kasultin nila. Kasi na tayo Ana, salamat lang. Salamat kay man. Kay. Okay. Unya, i-greet sa si Kuya og ano, happy birthday. Happy birthday pa. Oh, ya, kiss dia. Sige na, kiss na. Kaya dili mo pa ng surprise ko. Mo naman ang surprise ko walay kiss. Sige na. Yes na, Sige na, kiss na. Okay. Happy birthday! Happy birthday! Let's go. Ibalik ka lang, ne? Gusto ka, ne? Dili. Gusto? Okay.